Good morning! Dito na kami. Mahaw na. Dito. Tinola again. This tinola. This tinola. Donsol. Donsol ni? This donsol. Okay. This is a kinilaw. Kinilaw. Oh, kinilaw. Kini ang law. Kinilaw. Kain na tayo mga guys. Pamahaw. Nga init pa ang sabaw. Chops. Tinulang donsol. Ari na kamo. Mga una tayo. Ang Kain dako na ni- des. Oo, Tinola na des. Nga dako ni nga ulo nga donsol. Oh. Kinilaw na des. Oo, Sarap. Thank you, Han. Sa Kinilaw, imuhang tuloy. pag adto sa puzzle para mamalit og isda. Uy, kalami. Okay. Mahaw na tayo. Mamahaw na tayo. Tinulang donsol. Madako ni nga ulo nga donsol. Kaon na tayo sa masarap na pamahaw. Yummy. Ito ikaw. Ari. Ay sig samok-samok diha. Kaya na, kay mangain pa kami. Shout out. Mahal ta. Brad Prisco. Kadungog saliti ya paborito mo brado. Dagko kay brado. Oops, nahulogi na ang isdain. Nahulogi na ang isdain natin. Ayay, kasarap. Oh? Oh. Kinila na des. Oy, kalami sa kinila. Tabang man na! Tabang deh. Sakto naman. Wala nang asin! Wala man yung asin nini! Ko nang ko eh. Awa mo yasin. Ang kinilaw guys, wayasin. Wala timpla! Nalintang. Nga naman na eh. Yan, kinilaw. Kala ko kitimpla naman, timpla. Oh. Oh nako, nakapakalat ako may timpla din na. Pakalami-lami. Timpla he po nanay. Sabi, kini, we timpla. Yan, lamin na. Pa, as if, bakang kuha naman na timpla. Bili na ito. Ano? Are, lami. Toslo. Tapos kinila. Anong sarap? Manay like. Wow, sarap. Oh, yan. Natimplahan na ha. Kami na. Kana. Hindi naman mo. Kusunod. Donsol. Shout out sa nagtanaw diha. Mahaw.
Are, oh. Are ang isda. Oh, ang laki-laki ng isda. Sarap. Kain na. What happened? Wait lang ikaw, ha? Kain pa man, me. After na mo, ikaw sunod. Ang sarap ng sabaw, nagmamantika oh, sa kataba. Taba ng isda. Okay, guys. Salamat sa iyong papanood. Shout out na lang sa inyong lahat. Wait. Tukaan ko na. Saan kamay? Salamat sa inyong panonood. Salamat sa inyong pag-watching, guys. Shout out. Shout out na lang sa lahat. Okay, good morning. Salamat, guys. Shout out na lang sa lahat, okay? Salamat. Dito na lang po. Salamat po.